guys! Ako na po ni guys, Probinsyana. Welcome to my channel. Kanang kuan ron guys, June 24. Naay nag-order na ako guys og kanang Biko kay murag gilanian sila sang Biko guys ya. Kanang yang asawa ni guys, kuan kanang ayang bana Amerikano ja ganahan sila sang Biko katong Amerikano ja. Karon guys ang i-deliver ag kanang Biko kay sa dukado ko ni mata kay nagkuan guys nintanaw ko og kanang parid bitaw sa mga boat dito sa dagat kay mamanay na undan diri nga kanang nagkasanhuan magparid na sila guys sa mga pambot katong mga bangka sa murag gamay ra ang bangka ron guys di pare sa una nga naghanad jud mga uban magparid sa karon lagi kay pandemic murag gamay ra sila nang uban so tanaw na tagahang giluto nga Biko guys so naa mao na ni guys dahan na sang kuan i-divide siya guys, oh, nagmantika na siya guys. Dili na siya kuan guys, basta diyan isang tapingan og mani. Lami kay niya siya guys, kay mga nay ganahan diri magdaghan siya mag-order na hangani guys. Kay ang ning order ani iyahang bana Amerikano ja ganahan siya kaon sa among Biko so mao na siya guys toppings na ko mani so mao na siya guys so kani iyahan na siyang i-deliver karon so tugadto ta sila hey guys diyan na guys ako nang ihatod sa order. Uban po din ako. Padong na ko sila doon nakahilang bay guys. Aron Beach Resort bang ilang balay mga resort. So na mo ilang balay. Ayo. Nairo. Ate Sale. Ayo. Ito sa likod guys. Ayo, padung na ko sa likod. Na daghang kasag tanom. Wow, ayong bungtag. Nice kay sag mga tanom oh guys. Ayong bungtag naglaba lagi ka, madam. Tanawa mo ni sa tagiya nga nag order oh. Gabi, wa nang laba. Laba ka kay. Asa di imong pares? Wala ko yung sisiyo. Ay, natuog pa day agiyahang kuan. Yo. Ako na yung manglaba diha. Mayroon man na. Indot kayo sa... Uy, hala, dako na kayo ni siya. Ako dito landungan, kaya ako dito siyudad na. Dako kayo sa kuan. Wala ko yung sinsiyo, anak. Unya na, ibalik. Oo, niya ra. Nawa guys. Na magulo siya ikuan diri resort. Ni daghang ka tanom dito pa dong oh. Na
Na-research sila diri guys. Diag Amerikano. Kuan pa kanang natug pa. Mo ito'y nag-order sa Biko. Nasa na duha ka room. Nadaghan na kaduguan. Tanom. Naayaran na kadung bagjang guys. Okay, kulbaan kayo ko mag-butterfly. Nadaghan kadung bagjang. Ako kayo isang bagjang. Diyan napalibutan ng mga saging. Siya guys, wala ikog sa unggoy. Sa ikog sa unggoy. Na nindot kayo sa tanawon guys, sa daghang sa labitay. Hala na lagi isa man siya kay kubag. Nailanggam dali naman naman nigpakpak diya. Nailanggam naman nagpakpak. So nice kay jud yung pagka butang sa diyang mga tanom. Ako nakapalit ko inani. Dagmay oh. Ako masigdagan sa kanan sa tuga. Dia guys kay kitagaan ko ni ingani guys. Salamat ka sa pisan ni. So kitagaan ko ni guys kay there is buy guys. Ja. Mo ni ibut ni ja guys kanang kuan biga mo ko ni tawag ani guys oh. Ja nakahapit pug ko guys og nindot kay color. Kulay pink. Ay oh. Okay. Nang leksyon ko guys ingani. Ja, salamat sa naghatag ani. Ja, tanawa guys, ijud ni yang giibot guys. Ja, naikag mo ko ani guys kay mawitawng daghan kay kog mga gipangkuan ja. Kani po do nang kay kahamay aning dag kadto guys gipamaligya mo gnaw guys ja manang collection na pug lain. So mo ni siya biga kuno niya. Ambot sa buhol kay ang tawag ani kay badyang man katong dako kay silang balay ba. So nana po koy puno sa hong mga kuan tanom. Diyan kani guys, sa sobrang kainit tanaw nasunog. Na guys, dagkunan na sila. Dagkunan dyan. Malagi ganahan lang jud ko manguliksyon guys ug mga ingana. Diyan kani guys munig sara kabuk ni sanga nya naning katay na punuan sa kuan. Punuan sa mansanitas. Ug kani pud siya guys. Naning saka na pud siya diha sa kuan sa mansanitas. Jo mao to guys na man ako og deliver sa Biko. Ja dari na pud ko sa ang garden. Kay daghang kadjog mga sagbot. Na guys ang pitsay sa unang hang gibutangan na ngani. Kay magtanom lagi ko sa juta na di na sa containerized. Walang gibutang na sa diha guys. Ja guys, sara jud kabuk ang nabuhi ani butterfly. Butterfly. So mga nangamatay na dito mga tanom kay way bubu kay wala may busy. Wala na bubu eh. Ang kuan oh. Sa nga tunog ang limusito dito guys ug na buhi na ba. Hala namatay lagi ni hangkuan. Nawa guys oh. Sa sobrang nang kabisi wala na nabubuhi. Mga kuan oh daghang kadjong mga so ay mga manok. So si jud ko guys wala na nabubuhi. Sus na bali na dari dapit kay ang ganahan ko kuan ni dagan. Asa nang itanom. Kani kay na nagkuhan kuan na matay man wa man mo pera.
Dili na kuan. Isa na lang kabuok. Guys, agamong kuaning buka na si Ja. Hello. Ja, tambo ka doon sa guys. Kay palitan man ni siya og tiki-tiki. Tiki-tiki man ni siya guys. So, tiki-tiki ang iyang vitamins. Ano man, ha? Hila ka, mapamay pagdidi ni mo. Ha? Mapamay pagdidi ni mo man. Ha? Ano guys, oh. Ha? Maligo na ka? Tara, ligo ta dagat, dali. Ligo dagat. So, amo ni siyang inaanaran na po na mo nagligog dagat. Kay, ito nga mo iro na mo sa una. Ug intan to siya, maligo na to sa dagat. Hala! La la la! Ah! Ay! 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 Way! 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 Gipay na magiligo. Gitos gripo ni mo giligo. Ay, okay. Ano siya giligo na siya? Uy, naku. O, sige ko ani. Ligo ikaw. Mali siya yung mama. Maligo. Ganahan man siya maligo. Magpaligo. Malas siya ka na adlaw. Ang nawang, di malikot dito. Ha? Ang nawang, di basa. Mas unan. Brownie. Uy, asa man ka ba di ba pa ka mahumadad? Lagi dito nak. Takbong matatag, brownie. Buhi ra magunda siya. Hi guys, mo to ang vlog ron na lawa guys. Ja, to ay ang daghan tao dito sa baybay guys kay daghang kadto nangaligo kay San Juan. Ja ako udari busy ko sa hindi pamalhin na ang mga katong gihatag ni Ja guys ja. To busy kay ko dari kuan ang tanom. Kay wala sila masikaso na kay katong mga sulod diya sa aging adlaw aron bisiha man din ha. Kailangan jud koy importante nga gibuhat niya. Wala ko nakapag-vlog guys kay wala ginang piki sa cellphone. Salamat din sa tanan mga nagtanaw din sa vlog. Salamat jud tanan ja asam mong dapita sa kay bisag wa ta magkaila ja magsige pud mo tanaw sa vlog bisag way mga kwenta niya ang vlog. Bisag dilang guys kay lingaw ra pud niya ha. Ja amping mong tanan. Shout out sa tanan mga ning birthday sa akong anak gahapon sa iyang birthday. Amping mong tanan ja. Ito guys naka vlog ko ron. Salamat din po sa nag-order na haubi ko. So see you next vlog.